Nagkadaghan na mga pasahero karong may biyahe arong moselebrar sa bagong tuig sa nakadiyang mga probinsya dinhi sa Mindanao. Nakatutok si Argil Relator. Usa ka oras nga naghulat og masakyang bus kining si Angelica Malaka uban ang iyang inahan. Sa Davao City sila nagsaulog sa Pasko. Busa muuli na sila sa Veruela, Agusan del Sur alang sa pagsugat sa bagong tuig. Doon na may bus nga padulong sa Agusan del Sur. Apan ginahulat nila nga moabot ang bus nga padulong mismo sa Veruela. 9:30. Anong oras yung biyahe? 10:30 pero mga 11 alis na sila dito. Darating doon ng mga alas 5, alas 6 ganun ng hapon. Anong oras yung biyahe? 6. Karon pa lang, kamatikdan nga dunay mga oras nga dagsa gayud ang mga pasahero tungod dungan ang pag-abot sa terminal. Apan doon na say oras nga mingaw. Right after the Christmas, 26, nag-start nagyahapon og kadaghan ang ato ang pasahero nga musakay na po diri sa Dikot, and until now makita gyud nato no nga off and on night time nga grabe ang pagsulod sa ato ang mga pasahero tapos mawala na pod. Aron dili na subli nga mausab pa ang pagkadilatar sa biyahe, paingon sa Cagayan de Oro City, sama ni atong nahitabo sa petsa 23 ug 24. Doon na nag-i-issue nga special permit ang LTFRB sa bus company aron dunay dugang bus nga makadagan. Bisan pa man og nagkadaghan na ang mga pasaherong niabot sa terminal, apan ginasiguro gihapon sa mga personahe sa Task Force Davao nga ma-inspect ang tanang mga gamit aron walay makalusot nga mga butang nga ginabawal sulod sa terminal, ingon man mahimong luwas ang biyahe sa mga pasahero. Gawa sa mga nakabantay nga mga otoridad, dugang matasab ang mga kuha sa 21 ka mga CCTV camera sulod og gawa sa terminal. But based on experience, kaning mga gagmay nato nga mga bus company ang dili magabiyahe og naapoy kanang nagabiyahe and the big companies is nagabiyahe gyud na sila. Gilaumang karong hapon, daghan ang mga pasahero ang moabot sa terminal. Sanglit long weekend, una ang bagong tuig.